Lucas Kapitulo 17. Og siya miingon sa iyang mga tinun-an, dili mahimo, apan nga moabot gayud ang mga kahigayunan sa pagkapangdol, apan alaot kadtong tungod kaniya, moabot sila. Maayo pa kaniya nga pagahiktan siya sa iyang liog og usa ka galingang bato, og igatambog siya sa dagat, kaysa magapapangdol siya sa usa niining mga gagmay. Matnguni ninyo ang inyong kaugalingon. Kung ang imong igsuon makasala bato kanimo, badlungon mo siya. O kung siya maghinulsol, pasaylua siya. O kung siya makasala bato kanimo sa makapito, sulod sa usa ka adlaw, og sa makapito magabalik kanimo sa pag-ingon, nagahinulsol ako, pasayloon mo siya. Og ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Og ang Ginoo miingon, kung kamo adunay pagtuo, nga ingon sa usa ka lugas nga mostaza, magaingon kamo niining kahoyng sikomoro, maibot ka sa gamot, og matanom ka sa dagat, og kana magasugot kaninyo. Apan kinsa kaninyo nga adunay usa ka ulipon nga nagadaro, kun nagabantay og mga karnero, nga magaingon kaniya sa nahauli siya gikan sa kapatagan, umarika gilayon og maglingkod sa lamesa. Og dili ba hinuon magaingon kaniya, hikaya ang igapanihapon ko, og magbakos ka og mag-alagad kanako, hangtod nga ako makakaon og makainom. Og sa human niini, mukaon og muinom ka. Magapasalamat ba siya ni adto nga ulipon, kay naghimo sa gisugo kaniya? Nagadahom ako nga dili. Ingon usab niini kamo, kung nakahimo kamo sa tanang gisugo kaninyo, moingon kamo, kami mga ulipon nga walay pulos, kay gihimo lamang namo ang katungdanan namong pagabuhaton. Og nahitabo sa nagapadulong sila sa Jerusalem, nga siya miagi sa kadaplinan sa Samaria og sa Galilea, og sa misulod siya sa usa ka balangay. May misugat kaniya nga napulo ka mga tawo nga sanlahon nga nagtindog sa halayo, og gipatugbaw nila ang ilang mga tingog sa pag-ingon, Hesus, magtutudlo, kaluy-i kami. Og sa iyang nakita sila, siya miingon kanila, lumakaw kamo, og magpakita sa mga saserdote. Og nahatabo nga sa nagalakaw sila, nangahinlo sila. Og ang usa kanila, sa pagkakita nga siya nahinlo, mibalik nga nagadayig sa Dios sa makusog nga tingog. Og siya mihapa sa mga tiil ni Hesus sa pagpasalamat kaniya. Og siya usa ka Samariahanon. Og sa mitubag si Hesus miingon, wala ba magmahinlo ang napulo? Apan hain ang siyam. Wala ba'y bisan kinsa kanila nga mibalik sa paghimaya sa Dios? Gawas niining dumudoong? Og siya miingon kaniya, tumindog og lumakaw ka. Ang imong pagtuo maoy nagluwas kanimo. Og sa gipangutana siya sa mga Fariseyo kung anos amo abot ang gingharian sa Dios. Siya mitubag kanila og miingon, dili mo anhi ang gingharian sa Dios pinaagi sa mga pagpaminaw, og dili usab sila magaingon, ania dinhi kun atoa didto, kay ania karon, ang gingharian sa Dios anaa kaninyo. Og siya miingon sa iyang mga tinun-an, moabot ang mga adlaw nga buot unta kamo mutan-aw og usa sa mga adlaw sa anak sa tawo, og dili ninyo kinihikit-an. Og sila magaingon kaninyo, ania dinhi kun atoa didto, dili kamo manlakat, og dili usab kamo magsunod kanila, kay ingon sa kilat, sa magadan-ag kinigikan sa usa ka bahin sa ilalom sa langit, magadan-ag usab ngadto sa usa ka bahin sa ilalom sa langit. Ingon niini usab ang anak sa tawo sa iyang adlaw. Apan kinahanglan una siya magaantos og daghang mga butang, og igasalikway niini nga kaliwatan. Og ingon sa nahatabo sa mga adlaw ni Noe, mao usab sa mga adlaw sa anak sa tawo, na nagpangaon sila, na nagpanginom, na nagpangasawa, gipangasawa, hangtod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka, og miabot ang lunop og naglaglag kanilang tanan.
Mauusab sumala sa nahitabo sa mga adlaw ni Lot, na nagpangaon sila, na nagpanginom, na nagpamalit, na nagpamaligya, na nagpananom, na nagpatindog og mga puloy-anan. Apan sa adlaw nga mipahawa si Lot sa Sodoma, miulan og kalayo og azofre gikan sa langit, og milaglag kanilang tanan. Mauusab ang mahatabo sa adlaw nga igapadayag ang Anak sa Tawo. Niadtong adlawa, siya nga anaa sa ibubungan, og ang iyang mga butang anaa sa sulod sa balay. Dili siya manaog sa pagkuha kanila, og siya nga anaa sa kapatagan, dili usab magabalik. Hinumdumi ninyo ang asawa ni Lot. Bisan kinsa nga magapaninguha sa pagluwas sa iyang kinabuhi, mawala kini kaniya. Apan bisan kinsa nga mawad-an sa iyang kinabuhi, maluwas kini niya. Nagaingon ako kaninyo nga niadtong gabhiuna, may duha ka tawo sa usa ka higdaanan. Ang usa pagakuhaon ug ang usa pagabiyaan. May duha ka babayi nga mag-aabay paggaling. Ang usa pagadad-on ug ang usa pagabiyaan. May duha ka tawo nga anaa sa kapatagan. Ang usa pagadad-on ug ang usa pagabiyaan. Og sila mingtubag og na nag-ingon kaniya, hain Ginoo, og siya miingon kanila, kung hain ang lawas, didto magatigom ang mga agila.